Cebu Archbishop Jose Palma mihimo og responso sa mga nangamatay sa trahedya sa Naga, samtang ginasunan sa Arsobispo nga ang pag-abuso sa kalikupan mo'y nakaingon sa gipakitang kabangis sa kinaiyahan. Ano ang report? Miduyog sa kasub-anan sa mga nabiktima sa trahedya sa Naga ang simbahan. Gipadayag kini ni Arsobispo Jose Palma sa iyang mensahe at tubangan sa pamilya sa mga namatay. Taliwala sa atong Kasubo, taliwala sa atong mga pagbako, atong mga pagtangis, paghilak, no? Kining tanan, dalaw nato sa Ginoo. Human sa pag-ampo, gisunod dayon ang pagbindita sa haya sa mga namatay sulod sa badminton court. Emosyonal ang makabanay o kahigalaan sa mga biktima nga wa kapugni ang pagtulo sa ilang mga luha. Nanawagan og suporta si Palma sa katawhan alang sa higpit nga pagbangon sa Naga. Ang pag-abuso sa kalikupan ang usa sa gibasol nga nakaingon sa trahedya. Nang hinaot usab ang Arsobispo nga manubag ang mga responsable aron mahatagad og hustisya ang mga biktima. I believe no less than the Secretary of the NARAS issued, and I think it's a wise decision. Meantime, stop all worrying, he said, in fact, in the all Filipino, and really make a good and honest assessment, of such activities as quarrying and mining.